dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo ug magapanghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog kapiskay sa inyong mga panglawas din may magamit na to kapuhunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamatoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. Sumala sa nakasulat lamang sa Biblia nga gitulo ni Master kanato padem sa nga atong gitudlo o kung doon na may mga basahon nga referensya nga gamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsuonan no sa nagakalilain karon nga mga dapit. Kumusta ka ninyo? Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa pag-angkon sa radio station para mailagan kining maong programa. Kumusta ka ninyo mga chapter president o mga kaigsuonan nga inyong ginahuptan sa matag dapit? O kumusta usab sa tanong mga kaigsuonan sa sulod sa PBCM compound no? Nga sa kanunay ugot lang yun nga nagbarog sa gihatag ni Master nga pabarugan ang kini lang yun nga PBCM. O dili na to pagkalimtan ang atong obligasyon para sa kalihukan sa pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O ato sab nga gipangmusta no si Brad Jerry Edkila diri sa dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Salamat brother sa imong gipadala og nadawat namo para sa atong obligasyon sa radio station no. O gilabi na kauban nato karon si Marvin Lintapa sa mga ministro no diri sa studio og si Carlos Feliciano. Og salamat usab sa iyang paghatag og pagdonar usa sa mga ministro sa paghatag niya 10K. O gilabi na usab kang Nerdelia Maglintino diri dapit sa Iligan. Kamusta? Naghatag usab siya og 20K para sa PBCM Palace Reconstruction. O dining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kisunan ug mga mahal namong tigpaminawan? Kini karon inyong isuon Brother Mario Orlito Chavit. Magapagiguban karon ining atong tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon mga kaigsunan, magapaila pang ministro magwawali. Kumusta mga kaigsunan ug mahal namong tigpaminaw? Kini inyong ebanghelista Brother Melchor Alcala may usa nga makauban niining programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kamusta mga kahigalaan ng mga kaigsunan? Kini karon ang inyong igsuon Evangelist Jan Kenneth L. Mangalos magauban karon aron sa pagtuon sa kamatuoran sa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og alang sa atong mga membro sa PBCM no, di nato ikalimtan ang ato ang matagtigom tulok kani hugna sa isa ka tuig. Gitawag nato ning PBCM General Conference o PBCM Pista Celebration. Ang una diri March 10, August 19, December 29. Og akong pangumustahan no, diri sa Villanueva, mabati ang atong programa diri sa Power Radio. Duha kani kihugna matag Sabado, ang unang hugna alas 3 to alas 4, ang ikaduhang hugna alas 6:30 paingon sa alas 7:30. Og sponsoran kini no ni GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Nahimutang sila sa Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Og akong pangustahon po diyan no, sa Hingoog City, mabati atong programa sa Real Beat Radio matag Domingo kini. Mabati sa oras nga alas 6 to alas 7. Gisponsoran kini sa PBCM Executive Vice President Chief Minister Reverend Charlito Eugenio ug gisponsoran pod ni Sister Abelina Quisimundo usa kini ka chapter president ug gisponsoran pod ni Brother Mario Warlito Chavit usa kini ka PBCM evangelist ug nag-sponsor pod niini ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Ug ato pong pangumustahon no ang ato ang
PBCM Legal Counsel, Attorney Ramil G. Carion, ug alang sa gusto mong padangat sa ilang mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ug ato pong pangmustahan ang atong usa ka PBCM listener diri sa Purok 4, Danau, Hasaan, Misamis Oriental. Ang atong programa diyan ang Lanog-Lanog, atong pangmustahon Juanito Bacala. Og ato pong i-display ang atong mga official nga mga basahon. Og nagalantaw mo sa ato ang live, makita ninyo atong mga basahon. Grab na kamog copy niini. Og aron sa paghisgot sa ato ang tema, ibalik ko mo kay Reverend. Okay no, ato sa nga balikan nga ang kining gisgutan nato nga programa no diri sa Villanueva no nga adunay alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon, kini gisponsora ni Brad Deber Rizaba. O karon sa atong pagahisgutan karon nga tema mao kini ang atong uluhan. Tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mobulag sa PBCM unya magtukod og iyang pundok? Part 5 na kini, series sa number 1 up to 4. Pero sa dili pa nato no pagahisgutan ang atong pagtuon karon, ato sang pangamustahon ang nagapangutana kanato nga dili sila mahigawad kay kini nga pangutana ninyo permi gyud namo ni tubagon, sundan lamang ninyo. O kini ang atong mga makita no nga nagapangutana, mga pangalan sa mga nangutana no. Kumusta ka ninyo? Labi na kang Nobyembre 4 diri sa Mambaling, Cebu City. Kang Lance Orais, number 2 lugar. Ikadwa siya nga nagapangutana. O ang number 3, Sweet Car. O number 4, Boy Ortiga. O ang ikalima, Constancio Tansyong Nobo. O ang ikaunom, Joe Mong. O Joe Mong. Diri sa Tandag, Surigao del Sur. Kumusta ka ninyo sa inyong pagpadangat no sa maong pangutana o mga komento o makalao mo sa among mga pagtubag niya na? O ang atong gisgutan o paghisgutan nga topiko mo man kini nga tawagon ba ni Divine Master o yawa ang mubulag sa PBCM unya magtukod og iyang pondok? Mao kini nga continuation kini ikan kini sa series number 1 to 4 o kini ni kita sa part 5 na. Pero ato sa nga pamation ang atong gikompos nga awit binase sa ebanghelyo ni Master o sa mga nakasulat sa Biblia nga gitawag og halayong silangan. Sa halayong silangan ang katumanan, sa mga magwawali sa Espiritu Santo. Sumala sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, kininagingon o kanila gipadayag nga dili lamang sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo nag-alagad sila sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo. Nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini, ang mga manolonda ng andoy sa pagsudong o kining maayong balita sa Espiritu Santo. Gitag na ang dapit nga pagkalutawan. Sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo
Bagong yuta sumala sa Biblia nga James Moffat translation nagingon From the far east will I bring your offspring Busa klaro nga dunay kaliwatan Nga pagkadadon sila sa Diyos Sa buluhatong pagwali sa patik Sa maayong balita Sa Espiritu Santo O kinimao ang kaluwasan Upasakupan sa mga tao dinhi sa Pilipinas Iyuta sa saan Yuta sa sad Kinimao ang Mindanao Sa pundok sa PBCM nga naa Sa barangay San Antonio Hasaan Misamis Oriental Ang katumanan Divine Master Tomas D. Eugenio Señor Sa buluhatong pagwali sa patik Sa maayong balita Sa Espiritu Santo O kinimao ang kaluwasan Nugpasagupan sa mga tao dinhi sa Pilipinas Iyuta sa saad ang Mindanao Ang Pilipinas San Antonio Hasaan Ang tinuod Dalat sa kaluwasan Okay no, atong nabati ang maanindot nga awit no nga nag-ulhan og halayong silangan og usbo na ko dili nato kalimtan basta diri sa Power Radio duha gina kahugna adlong Sabado usbo na ko alas 3 ngadto sa alas 4 sapon ug ang alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabion. Og karon ang ato karon nga hisgutan nga kung magapamatud kami mga mahal lamong tigpaminaw sigon sa standard nga gitudlo ni Master kanamo ang among mga pagpamatod dili gyud namo pwede nga dugangan og di pud namo pwedeng pagakulangan o pagakunhuran kundi mga sibo lang gyud og mga nakasulat lang gyud sa Biblia. Og para makita nato among i-display sa mga naglantaw karon sa atong programa o niadtong mga naa sa radio station inyong mabati o nagsudong mo kanamo diri sa atong programa makita ninyo kining mga sitas no. Una Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Ug ang ikaduha Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2. Ikatulo naman Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ngadto sa 6. ug ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 bersikulo 19 ug ang usa nato nga pagabasahon nini nga Biblia mao ang Seventh-day Adventist nga Biblia palihog pagbasa Brad Mario sa usa sa mga sitas nga dili magadugang. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa Biblia sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 12 bersikulo 32 ingon niini ang nakapahayag. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo dili mo pagdugangan ni pagakunhuran usab gikan niini.
matinaw mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan nga sa nakasulat sa Biblia nga dili gyud ay maghimo sa pagdugang sumala sa nakasulat sa Biblia og dili usab mahimo nga atong kulangan ang mga nakasulat sa Biblia sumala sa gipakita no. Unya karon kay ang atong topiko mauman nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM og unya magtukod og iyang pundok. Nga naman nga kini atong gisgutan. Tungod kay kining atong nasundan nga padim, nihimo sila sa pagsumbong dito sila sa gitawag og UNTV, sumbong nyo, aksyon agad. Kay amo kunong gihimuan og laing kahulugan ang ilang ngalan sa pagtulunan. Instead nga PEDM, HSI, nga gitawag nila og Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Amo daw nga gialistan sa tinod mga mahal lamang tigpaminaw nganong among gialistan. Ay kana bang ilang kinapayas ba o binakaka nga pag-istorya gidala man gud nila ang PEDM diha sa Kotob Lugara mo nang sa shortcut PADM nga ang Philippine stand for P lugar na kanang Philippine, ang E asosasyon, ang D divine lugar, unya ang E master, di man mi mutuo. Unya ang H ngadto sa is Holy Spirit, ang I incorporated, dili man mi mutuo. Kay ila man gidala-dala ang ngalan ni master ni Hermogenes Macaray ug Dani Lonacua, mao among gitapad ang dili na mo pagtuo. Unya og dili mi mutuo, magbuot ay mog di mi mutuo nga gikan mo mus PBC inyong gidala-dala sa master, mo nang gitawag na mo ang P Philippine gyapon, ang E asosasyon, pero kanang D instead nga divine dani na. Kay kamo man ana inyo man ang buhat-buhat, kanang imbya nga gingog master makarayo na, kanang H nga gingon ninyog huli hil na ng pang-imperno ba kay binakakod. Ang is spirit dili na Holy Spirit oy, hil satanic. Ang I incorporated na incorporar ang mga maimperno nga satanas lugar. Asam dai satanas paingon nga naman sa pinadayeg 20 Gs nga itambog man sa linaw nga kalayo niya inyong gidala-dala ang ngalan ni master. Mao gani nga gingon namo nga sa una sa diri pa sa Hermogenes Macarayo, kauban ka sa pagwali sa ngalan ni master, ya kalas master ako man ang amahan. Nakaron kay wala naman mo sa pagtulon ang PBCM kay naglain man mo. Kung inyong daduna, nangawat mo niya ng ngalan na. Busa mo na akong advice nga ang imong iwali, ang ngalan sa imong amahan, duha man na. Si Eusebio Macarayo, Eusebio Cristobal. Kwaon mo ng bal para makristo na. O ganahan pagi ka ipuno ang imong mama nga si Rubeniana Macarayo. Wa? Mo na husto. Kung imo ng boton, dili na pagpangawat. Unya, gisumbong mis cyber crime. Libel lugar nga dito nila gipaluna nang laktod para ba unsa inyo pagtuo dinhi sa siyudad o dire sa lungsod dili ka makasumbong sa cyber libel kay moadto pagi ka dito sa kauluhan. Unya kung mao kana ang tinuod mga mahalamong tigpaminaw nganong husto gid kami sa among pag-ingon nga Philippine Association Dani Macaray Hill Satanic Incorporated. Kay kung si master mo'y atong pasultihon, Brad Kenneth, Brad Warlito, Brad Melzor, matinaw nga diha lamang sa PBCM nga magwawali ipapamati na kung si master mo'y nagsugo diha niya na ninyo. Nganong dili man giapil ang padim sa propisya ni master sa PBCM man lang yun. Di klaro nga nagbakaka mo ni atong pamation ang gibili ni master nga mga mensahe. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang rally lang sa PBCM. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton kayang tagwali, Gomer Mau ang Biblia. At wala magwali ang PBCM. Walang pataka, walang unsa. Kaya ikasumbong kayang tagwali. Wala doon. Pwede. Ikaduha. Ay ang PBCM. Gagaitat sa mga libro na dokumentado.
dili man mo hali ang PBCM, basta ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa Drake Science o Drake Nakita na to na, nagyon si Master nga kung gisugo mi pagwali, adunay basihanan dili kay ang mga magwawali daw sa PBCM. Mahimo lugar nga masumbong sa libilo. Kay una ang pagpamatod Biblia, ikaduha ang gitawag og referensya. Unya, muna nga ang awhag ni Master, sa PBCM ka lang mamati, kinsam nang mastera ng inyong gingon be. Di klaro nga, pagingon namo nga Philippine Association, Dani, Makarayon Hill Satanic Incorporated. Di si Satanas ang nag-odyok ninyo niya na. Dili si Master kay ang gibilin ni Master, tingog man to ni Master, di man to tingog ni Mario Arlito Chabit o ni Brother Melchor Alcala o ni Brother Kenneth Mangalos. Ni kinsa pang mga ministro nga tingog. Kang Master nitong tingog. Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang rally lang sa PBCM. Ang tao maminaw. Ikaduha, sa pagingon namo nga sa atong ulahan nga gitawag ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM og niya magtukod og iyang pundok. Klaro, nga naman, tungod kay dinhi ni ining atong basahon, no, nga gitawag og mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Napagani diha mabasa ang ngalan ni Danilo Tinakwa nga kauban pa sa pagsulat nini. Og kini dili gisulat para atakihon sila og giapas ni tungod kay sa maong pahayag makita nato ang ngalan sa iyang bata og kanus kini na imprinta no na print. First printing October 10, 2014. Nas uboso printed by Shailani Computer Services San Antonio, San Misamis Oriental. Gipromote pa niya ang iyang bata. Sa pagpamatod nga kung kini atong basahon, no? Adunay chapter nini nga gitagna ni Master palug pagbasa sa kapitulo 4 versikulo 56 Brad Melchor nga pahayag ni Master ingon nga sa atong Biblia sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Ani Areb, kung ang panahon haduol na, daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Kini mga pagpalingla kaugdahan kini sa yawa. Pagbantay basin mataral ka, basin mataral ikaw, gunit sa sidsid sa akong krasunis aron magkakuyog ka. Matinaw sa chapter 4 verse 56 tining basaon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Si Master klaro nga nag-ingon nga kung ang panahon haduon na daghan na unya ang mga pundok-pundok asa makita sa sulod sa gingharian sa Dios sa pagtulun-an lugar ni Master. Unsay tawag ni Master? Gitawag kini nga kini mga pagpanglingla. Kaugdahan kini sa yawa, pagbantay basin mataral ka. Basig mataral ikaw, gunit sa sidsid sa akong karsonis og magkakuyog ta. Busa kini diyan pag-ingon mo nga iyan ni Satanas ang mubulag sa PBCM, doktrina kini ni Master nga among gisubay. Doon kay klaro man nga nagtukod mo og pundok, dadon pa ninyo ang ngalan ni Master. Di man na magsilbi og mamati lang yun, og di lang yun magbinugok ang mga nakabig ninyo. Kay may gilansang na si Master nga mensahe, nga sa PBCM lang nga magwawali ka mo mamati. Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang rally lang sa PBCM. Ang tao maminaw. Unya, sa Biblia sa Espiritu Santo lugar, gipahayag pa gyud ni Master nga kung aduna may magsundog-sundog sa pag-ampo, basta sundog-sundog lugar, asa may sundugon. Gitawag gyapon kana ni Master og yawa, sumala gyapon ni ini natong basahon. Kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa chapter 4 verse 100, palug pagbasa Brad Kenneth sa maong pahayag. Atong pagkabasahon, Reb, nakahibalo ba mo ngano nga hasta kapila usab-usabon ko ang inyong pagampo? Kay kana gisakay-sakayan
nasa mga yawa, gisundog-sundugan. Busa, matinaw sa pahayag ni Master, mga mahalamong tigpaminaw makigsunan, nga ingon ni Master, niining maong basahon, nakahibalo ba mo ngano nga hasta kapila usab-usabon ko ang inyong pagampo? Ikadaghan man usabon ni Master. Kay unsay tumong ni Master nganong giusab-usab? Kay kana gisakay-sakaya na sa mga yawa, gisundog-sundugan. Busa, klaro na lang nga kining yawa day awatiro sumala sa ato lang nabasa sa mong basahon. Gitawag ka magsundog-sundog. O kay gitawag man og yawa, unsa ba ang gipahayag sa Biblia kung hisgutan nato ang yawa, Brad Warlito, sumala sa Biblia? Sumala naman, Reverend, sa Biblia, kining Biblia atong bagabasahon kining Juan sa iyang kapitulo 8 versikulo 44. Ingunin ang nakapahayag mga kisunan, kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga panghibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamaturan, kayang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa ikagulingong kinaiya, kay siya bakakon man, ug mao ang amahan sa mga bakak, sumala sa pagpahayag, Reverend. Busa matinaw, pagkahisgutan gani nga ang yawa magsundog-sundog, awatiro, di ba pag-awat ninyo nga ang inyong mga pagwali, Espiritu Santo, mamanagitudlo ni Master Diri Kanako, unya nagsugo sab siya nga pagtuduan si Hermenes Macarayo. Pero ang pagtudloan na dili gamito nimo para dito sa lain sa sulod lang sa PBCM. Pagkagamito nimo ang gitudlo nga dili na maong direksyon ni imong ipamatuod nga inyo na mo na gitawag mo na mo kawatan o bakakon. Unya di na pamatudan. Sa gibasa ni Brad Warlito, matinaw nga sa 8:44 nga gisgutan nga ang yawa bakakon. Unya kay bakakon man ang yawa gitawag siya mamumuno sukad pa sa sinugdan. Unya gitawag sa Biblia nga siya walay labot sa kamaturan. O inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man og mao ang aman sa mga bakak. Gitawag siya mamumuno, sumala sa nakasulat sa Biblia, pagka mamumuno, gitawag na siya nga mupatay gyud kay mamumuno man. Unya, kay mamumuno og mupatay, ang tawag ana sa Biblia sa yawa, gitawag ka na og kawatan. Hayan ang puriba sumala sa Biblia nga ang yawa, Brad Kenneth, gitawag og kawatan. Atong pagbasahon, Reb, ang Bibliang SDE, diri sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, ang gingon. Ang kawatan moanha aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagpakabaton niini sa madagayaon gayod. Atong nakita, no? Gi-highlight red. Ang kawatan daw mo na aron lamang sa pagpangawat og pagpatay og paglaglag. Musa sa nakita nato ganina sa 8:44 sa Juan, nga ang yawa gitawag og mamumuno. Di kung mamumuno sa gis nabasa sa Juan, ang kawatan daw mo na aron lamang sa pagpangawat og pagpatay og paglaglag. Trabaho di sa yawa ang pagpangawat. Nagingon mo na aron pagpangawat. Kay wala may kawatan nga dili makanha sa gusto niyang anhaon kung mangawat, kay wa may kawat may tabo kung dili siya mo na pananglitan ako. Moingon kog mangawat ko diya sa inyong balay. Kung dili ko mo na sa inyong balay, may kawat bang may tabo? Wala gyud. Kaya ang kawatan, kung mo na siya, maunay pagpahigayon na sa pagpangawat. Musa, nganong giadresan na mo kamog kawatan? Tungod kay gikan man mo sa pagtulunan, Hermenes Macarayo sa PBCM man mo gikan, o Danilo Nakwa. Muna nga, og ang inyong pagwali, pagpamakak sa katawhan nga mo'y tag-iya lugar ka mo original sa wali ka Espiritu Santo, no? Ang inyong baba mo'y magtugan sa inyong kabakakon. Unya, ato sang susihon og pamatud-an nato nga kini si Hermenes Macarayo ni samot gyud
ug naklaro gyud nga ilhanan sa paggayawa. Kay sa pag-interview niya o sa sumbong nyo, aksyon agad sa programa sa PNP diri sa television lugar sa gitawag og UNTV. Iyan yung gipahabol nga gipasundan kuno namo siyag tao nga nagbunit. Murag bag iyang ipatuo ba nga murag may laki nagi siya unsa nagikakulba siya manulti murag bitaw ipapatay atong patalinghugan ang kabakakon nining tawhana. Pagkatapos, mayroong palaging paikot-ikot doon sa lugar po namin at nagtanong kung saan ang bahay ko. Nakabunit siya, nakahilmet ng timtid. Oh. Palaging nagtanong-tanong sa akin. At kung lalapitan siya sa kapitbahay po namin, magpatakbo siya ng motor. Nireport, nireport nyo na po yan. Nireport nyo na po sa barangay. Nai-blatter nyo na. Nai-report Blatter na. na po ninyo? Nai-blatter nyo na po. Naiblatter na po doon sa Okay. police station. Kaya nga, doon sa Hasaan, Misamis Oriental. Na kuno'y nagbunit nga tao kung adtuan lugar tong nagbunit, tatakbo din kuno. Sa ato pa, mudagan ba? Na nga namang adtuan man ang iyang balay, kung inyo bitong adtuan na, kanang iyang balay, perting piota lugar sa kuan kay nagsikit-sikit mang balay. Unsa pagmotor atong tawana dito? Na unsa lugar siya nagbunit kuno. Di sa ato pa, bot niyang ipasabot nga gitagaan niyag motibo nga mupatay lugar big tao. Ang espiritu gud ani ni Karayo kauban ra man ni atong panahon nga nahimutang i-vice president. Unya ang mayor namo niadto si Mayor Jojo Pagaspas. Gipangbutang angalan namo ni Mayor Jojo Pagaspas nga nipatay kuno mi og tao sugo kuno namo didto gipangbutang sa mga pader angalan namo ni Mayor Jojo Pagaspas at the time. Pero ganun wala mapriso, kay giingnan ako ang pagpanubag sa Magnum Radio nga kung pananglitan ako pa'y nipatay. Ang labaw sa numero sa eleksyon sa pagdaog na sa vice president kay Duhaman. Ning ko bisag ihatag pa na kong usa, labaw pagyapon ko, bugok ni Mayor Jojo Pagaspas nganong ipatay pigid na mong tao. Nga naman nga gibutang man dito sa paril, diretso na lang unta to sa kiniyang sa kapulisan, headquarter sa kapulisan, aron mapriso na may. Ingon sab niya na ang iyang mga pagbutang-butang. Nganong dili na pwede mga mahal namong tigpamin na makaigsunan. Tungod kay aduna kami balaod sa misyon. O makita na to ang balaod sa misyon. Unya, kining balaod sa misyon, napagani nakasulat nas ubuso, printed by Shailani Computer Services. Unsay nakapayag atong basahon ang nakasulat dinhi sa maong balaod sa misyon. Ingon nini sa page 30 to 31 numero 15 giingon gidili usab sa tanang sakop mga babae ug lalaki ang pagpanigarilyo o pagpanabako kay kini supak sa kabubuton ni Master. Maning payag ha? Nganong gidili ni Master ang pagpanabako o pagpanigarilyo? Tungod kay kini makadaot sa atong panglawas. Ug usa kini sa hinungdan nga ang tao takbuyan sa sakit nga kanser. Busa ang Biblia nagapasidaan ni bisan kinsa nga bisan unsang sagbot o gamot o tanom nga makadaot sa tao angay kini nga likayan. Kay sumala sa Biblia na ay Biblia nga gibasihan ni Master. Dinhid sa nakasulat sa Deuteronomy 29:18 niining balaod sa misyon sa gingon nga gikot sa Biblia anong gidili ang pagpanabako. Tingali unya sa taliwala ninyo adunay lalaki kon babae kon panimalay kon banay kinsang kasing-kasing motalikod gikan kang hiuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios niadtong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo o ahinho. Atong nakita sumala sa Biblia nga basin baya og adunay gamot nga makahilo. Dili di ay makaayo pananglitan sa gitawag og bawal na gamot, mga droga. Ang tabako dili man na makaayo. Tungod kay makapatay man na sa atong panglawas. Sa wapat mo tabako nakamarka sa labil nga cigarette smoking is dangerous to your health. Unsay motibo nga atong gikuha nini?
Tungod kay kun ang pagtabako, gidid-an kita pagtabako, ikaw na lang hinon makarayo nga patyon ka na mo. Pananglitan kay na ay tao nga nagbunit sa iyang dagway aron lugar di mailan kay gisunod-sunuran nga pagkahilas ko nimo. Ni kakak magani imos debate kay di magwanta. Unya kanang ibutang tanga mo patay granting. Kana man ang alkansi sa katarungan, kanang inyong pagkatarungan nga hiwi unya patyon pagyud mo namo. Wa man gani namo patya tong pagpinasaylo ay namo ni Brother Aquilino Valencia ni sangko sa pagpinasaylo ay. Ikaw pa hinoon ay paggara-gara oy. Ngano? Tungod kay aduna kitay doktrina nga bawal nga sundon ang kaagi ni Cain. Hay ang puriba Brad Melchor sumala sa Biblia nga bawal nga sundon ang kaagi ni Cain o dili angay buhaton nga sundon ang kaagi ni Cain. Ani areb ang prueba sa Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church sa Judas Kapitulo 1 versikulo 11. Alaot sila kay sila na naglakaw subay sa agi ni Cain. Bisag diya na to, gi-highlight read na to. Ang Biblia nagpamatod, alaot sila. Kay sila na naglakaw subay sa agi ni Cain. Unsa ba day ang kasaysayan ni Cain nga alaot ka kung imong subayon tong iyang sistema ni Cain sumala sa Biblia Brad Kenneth? Atong pagkabasahon Rib, ang Bibliang SDE diri sa Genesis Kapitulo 4 versikulo 8 ang gingon. Og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon og nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon og iyang gipatay siya. O tanawa, kung ang sigarilyo sa pagtabako dugay pa kang mamatay, gidid-an ni Master. Ang pagpatay na ba sa tao mo'y gitugot? Wala. Kaysa nabasa sa Judas Kapitulo 1 versikulo 11, matinaw. Alaot sila kay sila na naglakaw subay sa agi ni Cain. Unsay gibuhat ni Cain? Sa gibasa ni Brad Kenneth ang Genesis 4:8. Si Cain mitindog batok kang Abel, gi-highlight red, nga iyang igsoon og iyang gipatay siya. Busa kung sundo nimo ang kalidad ni Cain nga gipatay niya ang iyang igsoon nga si Abel, madaot og maalaot ka. Unya nay magsunod-sunod nimo nga nagbonit. Og doon na may nagsunod-sunod granting. Dili ka to kami tungod tetos imong mga kabuang ba, mabulyaso ka madugay, di aduna gi magsunod-sunod na nimo. Ngano? Tungod kay ang ingon nga Biblia nga gibili ni Master, kusog ra ba ka mo subay-subay sa gisulti ni Master? Pero ang gisulti ni Master, nakasulat na niining gitawag og mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Atong basahon ingon nga Biblia sa Espiritu Santo dinhi unsay nakasulat nga gitugon o gipahibalo ni Master. Sa chapter 1 verse 117 to 118 unsay nakapayag. Si Hermogenes Macarayo moning nakasulat, makadaghan ipatawag ni Master. Adunay panahon nga tawagon siya sa adlaw ug sa gabi bisan mag-ulan. Unsa day gipahayag ni Master? Macarayo, sunda baya si Luloy Charlie. Ako ang ipasabot na. Kay kana siya gipuno ko na sa espiritu sa kaalam og kahibalo. Busa sunda baya siya. Muna gitugon ni Master di kanimo. Og dili kana malimod sa kadaganan sa mga membro sa PBCM during the time nga ikaw nagkandak o naghimo og evangelization kay gisugo ka nga ikaw akong gipatughan sa pagwali para pag-train. Diha nimo gibungat sa pagsulti busa na libro na nga ingon ni Master nga ako ang ipasunod. Pero unsay imong gibuhat? Tungod lagi kay magsunod-sunod man lang sa tando man lang ang ipasunod, wa ni sunod. Og ang nahitabo na makakpa nga magkinaon sa daw, matod pa ni Hermogenes Macarayo, ako gud daw ang iyang sundon. Bisan pa gani kuno siya pakaulawan pa, gigamit pa niya ang ngalan ni Master.
Bisan pagpakaulawan kuno siya kadaganan siyang sulti, magpaningil siya. Nga dili gyud kuno siya mutalikod kang reverend. Patalinghugan na to ang kining sistema niya nga wa pa magpuasa, pero sa nagpuasa na gisudlan na hinon siya panuhot o espiritu sa yawa nga mamakak na o wa na tumana ang iyang gisulti niya atong patalinghugan. Ingon niya na may magwali, may mga ebidensya. Iya gyud mismo nga tingog niya atong patalinghugan. Sa akong kaugalingon, isip ako tao ni Master, kang Master gikan og wala kuni. Mabato ni sa una, laktod pagkaistorya, walay ato kang Master ni tanan. Ang problema lang, kung ang kang Master ang kuno na nimo, nga imuhan na ka ikaw na tag-iyaan ng hiyas nga imong nabatunan. O, sa kapagkuhan. Muna gingon na yung Master, kadaghan pangahuya, kausa ka ra isugnon. Daghang sacrifice nga mga katuigan din ikaw nagpabilin sa pagtulon ang PBC aron ikaw o kita mo lampo sa atong buot kabuton, pero sa usa ka pagpamilok mahimong makawang ug dili nato makabot ang atong giangkon nga pag-abot unya sa kalaglagan sa tibuok kalibutan. Maapil ta paglaglag sa Dios sa mga tao nga iyang gitiman-an nga laglagon. Ang atong pamasin maura gyud ni nga unta koptanta ni Master sa iyang kamot nga hantod siyang pagbalik. Ang giingon ni Master, moabot ang panahon nga ang tanang mga tao magluhod sa usa lamang ka Dios ka mas Master. Asa ka mosulod diha ikaw nga nagpatuo. Para siya ang akong gipaabot. Makalao mo na ako diha sa pagsuportar ni Reverend bisan pa sa mga tao. Bisan usa ka buok dili nimo kaya na ikaw na maoy sundon kay ngano musugotan sa dili. Magkabalit adman ang kalibutan. Prangka ni nga pag-istorya nas Master na minaw. Kini bisan pagdadon nga bisan patanan nga ako ang gisulti pwede pakauwawan ko ni Master. Sa akong gipangsulti nga pag-abot ana nga tungod bisan pa didto sa mga membro. Magkabalit adman ang kalibutan walay lain gibinlan sa pagtulon ang PBCM si Reverend. Bisan pa sa una gamay padaan pa. Bisan pa sa pagsulob sa sutana. O nakita nato ang payag, magkabalitad man kuno. Ang kalibutan, wa pa mabalitad, siya na nabalitad. Nga, makalao mo, gipakpakan pa siya sa mga tao. Nga, dili, gyud ko makabiya, og sundon, gyud ko niya sa Reverend. Kaya iyang gituman ba ang tugon sa sulti ni Master? Pero kumusta man? Natuman ba? Wala, nagtukod din nun siya kaugalingon niyang magtulunan. Niya siya nideklara. Nga klaro na lang nga gibilin gyud ni Master ni Reverend ang PBCM. O wala gyud kuno laing sunod. Nanganong ikaw na may magpasunod sa imo ha? Kinsa man ang Master nga nani mo? Kana mga mahal na mong tigpaminaw makiigsunan niya magpasakop tana? Ha? Na hayan pang dugang puriba nga gipahayag ni Hermoines Macarayo. Iya pa gyud nga gipamugatan nga dili ug dili gyud ko kabiya ni Reverend. Ato gyapong patalinghugan og nakatuman ba? Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Nya kay si Master man asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM na mas kamot ni Reverend. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibilin ni Master sa mga kamot ni Reverend. Ana ra gyud nga sistema. Ang ako lang makalao mo dili og dili gyud ko kabiya ni Reverend sa prangka nga pagkaistorya. Oh, ningon siya makalao mo nga dili gyud ko makabiya sa kang Reverend sundod gyud niya. Magkabalit-ad man ang kalibutan, ako gyapoy sundon. Unya ningon siya kay gibilin daw gyud ni Master ang PBCM sa mga kamot ni Reverend. Busa matin-awad wa gyud ay magsulti si Master nga ang pagtulon ang PBCM ipabungkag kung gibilin man ni Master. Ha? Unya, unsay ang kalaki ni Hermoines Macarayo? Naghimo siya og mga pagsumbong niya atong pamation ang iyang mga pagsumbong dito sa PNP sa gitawag sumbong nyo. Aksyon agad atong pamation. Nais naman pumatuldo ka ng mga kasambahay, ang mga paninirang puri, ha? Aba, bakit kaya? Yeah, uso rin yan. Na ginagawa sa kanila sa social media. Naku, yung usong-uso. Para po sa dagdag na detalye, nandito ngayon, kasama natin sa studio, ang mga nagre-reklamo na si Ginoong Hermogenes Macarayo at si Ginoong Danilo Nawa ng Novaliches
Quezon City, mga Ginoo. Sige, magandang hapon po. Magandang hapon po sa ating lahat dito at magandang hapon Kayo po po sa si- Sumbong New Agad. Kayo po si... Hermogenes Kayo Macarayo. po si Sir Hermogenes. Sige po, sino pong inireklamo po ninyo, sir? Nagpunta ako rito para ireklamo ko ang isang Executive Vice President ng relihiyon na PDM na si Charlito Arroyohino. Nagpunta ako rito para ireklamo ko ang isang Executive Vice President ng relihiyon na PDM na si Charlito Arroyohino. Dahil pabalik-balik niya na tinitira po kami niya sa radio station sa programa po nila at sa Facebook at sa PDM YouTube, sa PBCM YouTube. Kita mo na? Niadto kay nagsumbong, iya ko nung isumbong ang Executive Vice President sa PEDM. Oh, kay tungod sa paninira daw. Tanawa, nagyama-yama na. Muadto ka man lag Manila, himuon naman ko niyang Executive Vice President, sa ato pa ikaw ang President, ako'y Vice diyan mo. Tanawa ra, gasto-gasto ka lang dito og plite. Ha? Ug nagsakay kag eroplano o barko, may ito pangbawion sa mga tao nga, naunsa ba ka? Executive Vice President may na sa PEDM na si Charlie Eugenio. Ato man din nagkauban na nga namang imong isumbong. Naunsa na, nangatawa ng akong kauban. Na ang nahitabo, kaya wa man magkadimaw ang imong sulti. Unsay tawag sa Biblia, Brad Meltzer, pagka mo sukwahay na ang mga ngabel sa mo pamatuon. Ani areb atong basahon sa may tatak Seventh-day Adventist Church sa Biblia. Proverbio Kapitulo 19, versikulo 1. Maayo pa ang kabus nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing, kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug may usa kabuang. O, kauwaw di ay, no? Kung magsukwahi ta sa atong mga ngabel, himuon naman ko nimong Executive Vice President sa PEDM. Matod pa sa Biblia, may paykabos nga maglakat diya sa pagkahingpit sa kasing-kasing, hingpit siya kay kaniya nga sukwahi siyang mga ngabel og may usa ka buang. O, di na tawag na kakaron nga buang. Ha? Na karon. Unya, niya pa mga mahalamong tigpaminaw sa pag-interview, ang mga ibang religion daw, itinuturing niya na bilang kaibigan at kapatid. Ayaw na kuno nila ang debate. Pakinggan natin ang sinungaling na founder o pundador sa PEDM. Pero ano doon? Andun ang mukha niyo. Oo, nandun. At anong nakakasira mga salita? Yan. O mga captions na ginamit doon? Ano po mapanirang captions? Meron pa silang sinabi sa amin na kami raw ay magnanakaw at tulisan. Ay, Ayan naku po, na. ayun lang. Yan po ba mga ilay, paulit-ulit po ba? Ilang beses na po ito nangyari, sir? Mahigit 2 taon na po. Naku. Tiniis lang po namin kasi bawal po sa amin na makikipagdebate. Bawal po sa amin na makikipagdebate. Tama. Tama. Ayaw namin nagagalawin ang iba't ibang mga relihiyon dahil minahal po namin, itinuturing po namin na kaibigan at magkakapatid sa layunin sa paggahid ng mga tao para ano sila sa matuwid na landas. Kita mo na, mga mahal lamong tigpaminaw, unsay giingon niya? Ayaw na namin ang debate. Matod pa niya, gipangutana siya nga maraming bisis na kuno paulit-ulit daw nga sinabihan daw siya na magnanakaw at tulisan. Tinanong siya, ilang bisis siya? Mahigit 2 taon. Niya na din siya. Unya, kay mahigit man 2 taon, grabe lugar ang pagpangatake na mo. Wa man may masayop niya na nga kawatan mo og tulisan, amo ginang barugan. Unya, ningon din siya nga, ayaw na namin ang debate. Yung mga ibang relihiyon daw, itinuturing nila bilang kapatid at kaibigan dahil daw na sila lugar nagturo sa mga tao. Kada bang naggiya lugar, gituluan nila ang mga tao naggiya lugar. Sa Biblia, mga mahalamong tigpaminaw, kapag ka igsoon sa pagtuo,
ipangamusta ba? Oo. Kung dili kauban sa pagtuo, itinuturing ba na mga kapatid at kaibigan? Kung sinabi mo na kaibigan mo na ang ibang reliyon, itinuturing mo silang kapatid at kaibigan. Sila naman, itinuturing kaya kayo na kaibigan nila at kapatid nila? Pagkasinungaling mga tao. Ha? Kaya sa Biblia, mga kaigsunan, dili og dili gyud ipangamusta sa Dios ang dili kauban sa pagto. Hindi itinuturing na bilang kaibigan at kapatid yung tao na hindi nasasakop sa iyong samahan. Ang priba nini sumala sa Biblia, Brad Kenneth Hain. Atong pagkabasahon rin ang Bibliang SDE diri sa ikaduhang Juan, kapitulo 1, bersikulo 9 hangtod 11. Ang giingon, bisan kinsa nga magauna og dili magpabilin diha sa tuluuhan ni Kristo, siya wala makapanag-iya sa Dios. Siya nga nagapabilin sa tuluuhan ni Kristo, siya nakapanag-iya sa amahan o sa anak. Kung adunay muanha kaninyo og kini siya wala magdala sa maong tuluuhan, ayaw ninyo siya pagpasaka sa inyong balay ug ayaw ninyo pagpangumustaha kay siya nga mangumusta kaniya magapakig-ambit sa iyang dautan nga binuhatan. Kumusta man makarayo? Nga matod pa nimo, ayaw na namin ang debate. Dahil ang ibang mga relihiyon, nagpatabang siya murabag aron ba maluoy nga maldito gid ning PBCM, pero di ay siya mo'y maldito. Itinuturing namin sila na kaibigan at kapatid. Ayaw namin nagagalawin ang iba't ibang mga relihiyon dahil minahal po namin, itinuturing po namin na kaibigan at magkakapatid. Sangayon kaya sa Biblia ang ginawa mo na makipagkaibigan ka na hindi kasama sa paniniwala? Nyaw, balikan tang gibasa ni Brad Kenneth matinaw sa ikadong Juan 1:9, bisan kinsa nga mag-una man, og dili magpabilin diya sa tuluan ni Kristo. Siya wala makapanag-iya sa Dios. Siya nga nagapabilin sa tuluan ni Kristo, siya nakapanag-iya sa man og sa anak. Sa Diyos gitinaw, kung nadunay mo anak kaninyo og kini siya wala magdala sa maong tuluhan, kung grante nga padim ni sila. Pero na niyan nga dili nagdala sa maong tuluhan sa pagkapadim. Sabi ni Makarayo, itinuturing namin siya na kapatid at mga kaibigan. Tatanggapin ba? Sa gipadayon nato o ipadayon nato, ayaw ninyo siya pagpasaka sa inyong balay. O ayaw ninyo siya pagpangamustaha. 11. Kay siya nga nangamusta kanya, magapakig-ambit sa iyang dautan nga binuhatan. Ngayon, ang tanong, nakasulat ba, nakabatay ba sa Biblia yung sinabi mong itinuturing namin silang kaibigan at kapatid? Dahil nagtuturo lugar sa landas. Unya nagtudlo man mo sa dalan, paingon lugar sa landas ng kaligtasan. Maligtas kaya sa inyong landas na tinutukoy na doon ang tao umaanib sa inyo? Magpapasakop? Ay hindi. Bakit? Dahil sa kasinungalingan nyo at magnanakaw at tulisan sa doktrina sa pangangaral ng Espiritu Santo, dahil ang Espiritu Santo ang may-ari. Itong samahan na itinatayo ni Master, ito, walang iba ang PBCM. Matinaw, balikan ta ang gisgutan sa bersikulo 10. Kung adunay mo anak kaninyo o kini siya wala magdala sa maong tuluhan, dili lugar kauban, ayaw ninyo siya pagpasaka sa inyong balay. Akang Makarayo, itinuturing namin sila na mga kaibigan at kapatid. Ayaw namin nagagalawin ang iba't ibang mga relihiyon dahil minahal po namin, itinuturing po namin na kaibigan at magkakapatid. Kapatid yan ang magkaiba mong doktrina. O tanawa ra mga mahal na mong tigpaminaw. Mo nang among gingon, nga kung ang mga minister sa PBCM hindi salungat ang mga pangangaral na susunod o sang-ayon sa mga nakasulat sa Biblia, walang salungat. Kaya nga,
Sinabi namin noon na ipagpatuloy ninyo ang aming palatuntunan itong mga langitong lamdag sa kinabuhi upang mauunawaan pa ninyo ang buong katotohanan dito sa pangangaral sa mga ministro sa PBC. Busa mga kaigsunan, no? Abot ang panahon, sundi lamang ninyo kay katuoban pang mga porsyon ka mga binakak nga ilang gipanghimo amo nang subayon ug among panubagan. O kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sangalan sa among magtutulod Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. og sangalan sa kauban nga mga magwawali. O guniusab si Mario Arlito Chavit. O kiniusab inyong ebanghilista Brother Melchor Alcala. Kiniusab si Brother John Kenneth L. Mangalos.